Hi guys! Welcome back to my another video na po. So sa karon nga video is maghimo ko og waterproof kilay tutorial para ni sa mga kanang mag-swimmings kay summer na ba ya, hilig na ba ta mag-swimming karon kay swimming karon kay summer na ba ya, ting init na, then you know you want to go in beach or in the pool. So kanang mga gusto mag on flick og kilay, so tanawan ni ninyo para naamoy mga tunan para sa inyong swimming dili na mo maula nga walay kilay paghawa sa water, you know that, water. So dili na ta magdugay dito sa video and cue the intro. So first atong gamiton is kaning brow gel nga Caroline. Kani siya Caroline nga brow gel ato ang gamiton, and a brush, angle brush. Yes, like that. So ato siya i-apply sa atong kilay. So ato siyang kuhaon from the applicator. Charot. Sa applicator, then magkuha ta og product and then i-apply na to sa itong kilay. Gamayon lang sa nato para dili siya masayop kay dali raraban ni siya mauga og lisod kayo i-erase. So muna siya ang pag-apply sa brow gel. So kaning brow gel is dugay siya mawala sa kilay, dugay siya ma-erase. So pwede kayo ninyo siya gamiton kung mag-swimming mo. Yes, kahit dili siya dali ma-erase, on flick gyapon atong kilay. Bisag naligo na ta, grabe na tong salom-salom diha when kilay is life. So para ni siya sa kanang mga gusto sila nga gwapa gyapon pag swimming, pag hawa sa swimming pool or dagat, naka pack on flick gyapon ng kilay. So mora na siya. Kung namoy brow gel, pwede niyo na gamiton as a pangkilay, gid nga pangkilay, or i-brush lang siya diretso lang siya kuan sa kilay. Wait, because nagsami-sami. Diretso siya i-apply. Yan na, para stay in place ang buhok sa kilay. Pwede sad siya kanimong gamiton pag kilay. So kailangan lagi ka magamit og angle brush. So that's it for today's video. I hope nakatabang sa inyo ha ka na mahilig mag-swimming diha nga gusto nga on flick pa ng kilay. I-share ni sa ilaha. Ag ayaw magkalimot og subscribe sa aking YouTube channel. Thank you guys. Bye-bye. Before you came round, I was heading for a small disaster.